Dunay usa ka dalaygon nga magtutudlo sa Maribago Elementary School sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga mugahin og kapin sa 2 ka oras matag adlaw human sa iyang klase aron motudlo nga libre ngadto sa mga bata sa nagkaniyang sitio sa ilang barangay. Ani ang report. Basa mo. Very good. Maglima ka tuig nang magtutudlo sa mga tinunan sa grade 1 sa Maribago Elementary School ang 34 anyos nga si Ana Viv Digamo. Ang iyang pagkamagtutudlo wala lang magpabilin sulod sa classroom o sa tunuan kay matag adlaw niya kining gida ngadto sa mga batang nagpuyo sa hilit nga dapit sa ilang barangay. Pagkahuman sa iyang klase sa alas 3 sa hapon, moderetso siya sa nagkadiyang sitio sa barangay Maribago aron tudluan nga libre ang mga gagmayng bata pagbasa ug pagsuwat. Usa man ka problema diri, ang mga bata mo adto man sa lain nga grade di pa kabasa, which is ang target unta no child left behind, but wala man giingon nga no child left behind, i-move na to ang bata nga dili makabasa. Ang pagkamatinud-ano ni Teacher Digamo gipaabot sa RTV Balitang Bisdak ni Melanie Dante kansang 6 anyos nga anak, libreng natudluan ni Teacher Ana Viv matag hapon. Dili manggutanan ako matudlo sa kong anak, ma'am. Ang teacher na gan makatudlo mo nang kanang gibuhat ni ma'am nako. Dako kay nagtabang isip inahan sa kong anak. Na ganahan kung makatun siya, maayo yung future po. Samtang ang usa sa mga master teachers sa Maribago Elementary School nga si Jessie Manalili may pamatuod usab sa extra mile nga gihimo ni Teacher Ana Viv na may mga barangay learning centers adto siya mo kandak og tutorial sa iyang mga estudyante. Ko pwede ma'am schedule na to ana by batch siguro para to prevent crowding. So mao to siya nakaingon ko siya nga ang iyang determination to help her students or pupils wala gid siya na apektari sa sa pandemic. Kay limitado lang ang mga learning materials sa tunghaan, naghimo siya og 2 ka instructional materials gamit ang personal nga salapi aron may magamit ang iya mga tinunan. Gawa sa pagahin og taas nga oras sa pagtudlo sa mga bata, matinabangon ug manggihatagon usab si Teacher Ana Viv. Personal niyang kwarta ang gigamit aron mapabuhatan og 2 ka bag-ong signage ang ilang tunghaan nga naguba sa bagyong Odette. Migahin usab siya og kwarta aron may poso ang tunghaan ilabi na pagkahuman sa bagyong Odette nga wala sila'y kakuhaan og tubig. Gikan usab sa personal niyang pondo ang gigamit aron mabutangan og orchidarium ang ilang tunghaan. Nagmaestra ta dili mag huna-huna kung unsaon nimo pagdako sa imong sweldo. Kay wagi na dato sa panarbako. Pero madato ta sa atong kasing-kasing ngadto sa Ginoo. Kung ang atong skills, atong talents, atong kamahuan, atong ka-bright, atong i-share di nato inilaog. Apan taliwa ning tanan. Nagbago diay og bugat nga suliran si Teacher Ana Viv. Wa niya kapugni nga maemosyonal dihang gihisgutan namo ang iya mga kaagi nga kalisod aron lang makalampo sa pagtungha diin migraduar siyang magna cum laude sa kolehiyo ug salutatorian pagka high school. Karon nga nagtrabaho na siya, nagpadayon ng iyang pag-antos kay nag-inusara na lang siyang nag-atiman sa iyang 4 ka mga anak diin usa niini special child kay buwag man siya sa iyang bana. Wala na ko gibutang sa ko ang kaugalingon nga ang personal problem nako is makaapiktar sa ko ang panarbako. Uban ni Philip Patricio ug Rod Prado, Luan Merondina. Balitang Bisdak.